Mars, raises, YouTuber. If you are new in my channel, don't forget to like and subscribe. Click also the bell button, for you will be notified on my next upload video. O muadto mi karon sa Vallehermoso dito sa may Puan. Muadto mi sa Sayaw Falls para among i-feature ang mga lugar, ang mga nindot nga panan-awon sa Sayaw Falls sa Puan Vallehermoso, Negros Oriental. So, okay. Akong kuyog si akong husband, akong little son Jilan, and my pamangkin Heaven Rex, and me. Mao na ni ang dalan paingon sa Sayaw Falls. So from Puan proper, liko ka right side facing Bicolngan City. O dinhi mo agi paingon sa Sayaw Falls. So muliko na punta sa left side forest. So okay naman tong ano nila, daanan nila dito kasi sementado. Yan. Pagdating sa unahan, wala nang semento. Kanang muadto tani mi Sayaw Falls nga wala mi kadayon tungod kay hapon na. Nya layo pa daw from ani nga lugar. So nya mo baklay pa pag-abot sa unahan. So wala na lang ko line i-featured kundi kaning ilahang suba nga naay unsa gini tawag ano be? Dili ba yung ano ba siminto? Dike. So yan na lang. Ano no to papa? Ayan, akong mga kasamahan. No. Ay, isa. Nabuitag ko nga. So, dako jud kay lahang dam site maybe. Yan, may ano pa. Hello. Grabe. Lapad ng area. Ayo, ilabay, B. Akong cellphone, baka mawari yan. Pamaklay mo. Grabe, kadako sa ilahang sapa. Jump! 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 Ano yun ta? Sayo ta ba? Gani, dalaligo. Dalaligo. Nalingaw bis gaman.